Hi, simrang hilin eh. Hi, good morning. Madong udto o madong hapon jung tanan. Karon di ay nanakusbay kay katong ni aking adlaw kita am siguro mo sang vlog katong nanaw nga dito ko sa Isidro. O karon nanakusbay kita mo na ni siguro katong among hinarbis sa una nga nagsigipag uwan di agi sud sang pajag ag katong mga inampot nga humay wa abot ni malulugar giyak nila Angelito kay sa dito ko sa blala nagkupras madipod sila gipakupras tong lubis sang isang lulo na karon kay agatong naunang pila ka kuan to naman hanggi buwad ako na maginhinay dani og giok kung kinsa tong nakakita sang video nga nalingad daw nga dito ko sa San Isidro karon magiyak na kog humay danis bye mamalagi ning pobre maning kamot ta para makakaon ja to pa ni hagdawon dito basak pila pa to kaluwang wa pa to humanog hinagdaw kay mao lagi ako daghang panglakaw-lakaw kay katong paglakaw ng San Isidro dana po tong lakaw sa papel ni Helen dito isang building permit wa pa ni mahuman karon ganin talaway sa kung ginapakatuon kuno ko Garcia unsan pagatua kay labong ning init na ako gi buwad ja di apoy hanggi kunon haning trabahoon karon haning giikon mo nang katong nagsubaybay sang vlog nagtan-aw daghan salamat sa pagtan-aw amping mo kanunay kay grabe ang panahon na to karon daghan ng sakit na daghang nagsunod nga hani kuno rong sakita ang mga igsoon sa Manila nanawag gipang ubo na sila nangalain na ilang tingog gipang ubo kami din idis naging simana gipang ubo pod magsipon pero kalus Ginoon na kasurvive ra mis among tambos ubo katulong ang Broxol may iinom na mo sa tambos ubo murang katong gipang ubo la kasi kay mo di abazay ni jog ka ng mga herbal ug nangapas mo pud mo la pagpagod mong bugas or pagpagod mong lubang humay kay mo ni himas mo pagulay ni jog hilba aw kanang hamuboy na da kita sa ta kay magiya ko kay sa unas bata-bata pa ko gagbay pa mi mo ni among trabaho karon maghapon sayang mo nang humay og di mo giukon kay labong ni init na kay basig mapagaling na or daghan-daghan mapagaling og di mapagaling dubok-lubokon naman kay na may lusong idawat makapahuway pagpalit sa merkado og bugas kay mo lagi ning atong kapobrehon karon ag katong kuan kanang duha ka sako nga unang hinagdaw na mo ni among kuha unang giniok samtang nagtaghat ko kanang nagbinlad ang tiwasog giok tong tuas kuan tuas bay ana po tong igiokon og tiwas arog madugang-dugang dana kay tuwa pa kanis basak o may nagdaginot basit indang palis og kuan balik ko na po na mo nang dali ko guli din sa Alicia kay nalagi naghuwat nga trabahon kay di pa mata ko paulen to sa San Isidro kami tastiri magdengan mo ni una na lamang ko kay mo lagi ni na ibinlarenon kita mo da nang ang ibinlad nang bizanda na kay dito pusbay magtaguhat ko giik tagiikon pa dito. A few moments later Masig matinga mo nganong nakusod kay katong pagharvest na mo daan ni gauwan wag niya na magbibutang. Dari ni susang padag ni humada kay bali basa nagabag yung dagamit so di pa nila ginutun nga kumay kuanta ni presiran
Bisan magpagkresirin, kaya pinanatabok. Bisan pagyabang sa kresir. Hindi. Ngani na naman eh. Labaw sa nilang kuan. Uot. Sanapay kuan. A few moments later. Palid na ko sa iniut dyan nga. Baba ko ko. Tura. Ako mag-amin. Kita pa naman tingnan ay. TL. Hindi magpalid. Palid sa... May, kasi ka mamapalid niya. Tira. May jacket. A few moments later. Marami guys, pero wrong timing good guys, wala din siya guys. Yako yang mama ug papa, yako si Manang Helen. Oh, Manang Helen. Manang Helen. Hi, guys, madam. Sorry, wala sa Florami. Wrong timing. Wrong timing, hisa ni nga bot. Tagdaira ta kay po, basta nag mga balik. Oh, basta nag dito. Kaya nakatuod na mo ko sa injo. Na magdaram kasi mong bana, maghabal-habal. Nag-give, ini kung ka Florami burato. Ah, Ihatod ko na Florami burato ko yan, ihatod ko. yado man Florami sa lungsod. Nag-give. Nagtatay ni Florami ah. Ya po tayong tao. Hi, di ba pala Florami burato? Oh, say Florami Florami burato, buhula na. Florami wala na, pero ilang mansyon na. Pero ko sa ilang Manang Helen. Uwi na ko guys, kaya po na, alas 2 na. Pero ko, banan ni Manang Helen. Wala ba'y kuan, may majuhon. Yaron ka na ha. Natututok pa ba? Nindot pa guys, oh, na mga kabasakan, mga kalubihan. Oh, mara pag amo ah. Nga tayo basak sa Valencia. Uy, Ginoo, dakan jamo ang mga kuan nagto, mamaya mo panginabuhi ito basak og lubi.
Tawag ko, gandi at tabaskan. Manang ako i-search unsa og makakuha ako mag-load po ile bali sa phone. Oh, naka-search naman ko, subscribe ko nimo. Unsa mo adto na ako kay hapon na. Apa na ha? Wabit akong dali, pan. Si kuya, oh, hi kuya, garaon damo na si kuya, oh. Sige, jok, pangat ako ni pangpang. Natripan si Jang Kuan. Sa gwapa na makatrip doon. Yes, kuya, mo to kun. Gwapa makapre. Ang kasay, di ka gwapa, sa kiguwang na ka. Puspusi na dahil ang tugo. Pag birthday tang Plurami, ningan hiyong taka, diya mag-uitog taga Balinsa, ningan hi pag birthday Plurami. Das me 29. Agoy na. Dahil mga group shot nga, nama mag-group shot. Ah, bago pala niya po to. Kuan pa po. Ay. O lagi, July. Paano ay July no? Ama quit pa ko. O largahay na ko. Ilingay na. O lagi. Ay na-cancel magadang flight eh. Dapat mag-meet 15 ko na kuan. Uli lang tako na-cancel to gali ni COVID lagi. Unsa? Ginoo ko. Dahil ko nga puhon. Kauli lang sa Pilipinas. At tujuon jud nahag ato ila Floramid jud bahala nang di mataymingan sa nahog di mataymingan basta makaanto jud ko nakaan. Nakan hijud ka. Wa mo ko yung nasakitan ko nga Kay- makaabot ni dia. Ang sa kamanghod nga vlogger sa tire, wa po diha. Ano pa may isa? Reverse. At reverse na. Oh, 15,000 po itong isang subscriber. Kiguwang ni angay ni Buday. Dai ra na kuya kay Kiguwang ni angay ni mo. kalipay yung Gahin na nila eh. kalipay yung pwede yung kuang dai Please. Gwapa di siguro kaya ni angay man. Hindi ka nga kiguwang. Sangay na ba may Helen? Ah, Kagwapa naman si Ja. si Ate Helen Paet. Ginoo Si pa Ate Helen ko Paet. oy, wala pug na unggoy Kaya ni ginoo. angay man yung kiguwang ni mo. Angay man ka pre. Ginoo ko na tripan anon ko ginoo. Da maghinahinay na me, maghinahinay na ko kay kuwana. Balik ka lang ingay. Oo. Tagi mo Facebook ko sa paper, sa Facebook ni mo maragapon. Dira ang Facebook te. Ako na i-search ako. Unsay imong pangan? Oh, Sa Facebook na ho. Ah? Evangeline Antipas. Evangeline. Oh. Evan. Kaya ma-print araw mo message ra ka. Oh, mabasa ba din ang message? Oh, ako kay gamay ra mo kukuan. Di mo ko pala programi nga daghan. Evangeline sa plina? Antipas. Antipas. Oh, bani. Oh, kani ba? Oh, kana. Mo ni. Pero ang imong Facebook dili day po Helen Paet. Dili kuan. Ate Helen Bitter. Oh, ate. Oh. Oh, mahal kita Bitter. Ah, mahal kita, Bitter. Naunsa man yang tunod din kay Facebook sa unsa may pangan. Ate Helen Bitter ang pangan sa Facebook. Pero kaya, oh, mahal kita Bitter di ay nabueng na. Mo na imo. mo Oh, na ara Facebook. i-search na dya. Dai mo Evangeline. Evangeline Antipas. Antipas ara na ipon. Oh, di ko wa koy na hurot maghanglod di kaon mahanglod ganiha. Mag-picture Aw dili kanon nimong load, magkuan ra ka, mag-gusor 50 di man na makawat. Kay mag-load ka regular. automatic na Oh, kawaton. automatic na sa jang sir. Matik na labang YouTube. Waju koy ka lipstick. Waju koy ka arte-arte ni Anhit wa sa artehan ay. Wapa bitaw. Yatay. Dapat ang kiguwang ni angay ni mo. Kasi na makabalik ko puhon di ay. Ito na dito. Tagang tawag yung mga vlog. Nadi ko ang pag-review. Pangpang. Papanood na sa motor na sa kuhan. Kanto lagi gyud to murang. Sa ubay to. Atangon mo na sila. Sa ubay tong adto ang promise sa ubay to. Oh, katong lay. Asa to mabini daw to. Oh, dito. Tingin ko nga. Iwas loro niya. Ay guys, wala kanindot man napita ay ko kanindot man napita. Oy, Puro namit to. puhon mo anha so pala puhon og talaga sila o ka. Doon naman ani. Dito to sa unahan sa sentro. Pagkano pwede ang motor na ito mga 20. Parinta yung lapot siguro. Di ka liya. Doon rin to. Oh, lagi. Ay, na maghinay na kunin do. Guys, ang programit eh. Sige. Ay, paano yan kay magpa-load pa ko puhon, negot sa Valencia. Oh, sige. Hinahinay, amping, balik-balik. Maghabal-habal po, hindi ka magban. Maghabal-habal po. Bukid ko na. Oh.
Do pa na nga to sa ila ka sa Na singko. do jamo ng Enjo. Asa lungsod. Amo nga Alam ito i-view to mag-vlog kay Bukid. nalagi ko yung mga video daghan na full na yung taon na yung ahang memory kay wala ki ko ka. Ugal kas Carmen agi dai, bukid agi dai. Lilisod. Valencia. Bukarmin. Pero ila ba na may kasara na. Pwede man po kuya, bukid sa pero ato ko agi sa buho, Banisla, Lagi. Tuan, Tugtog ka. Carmen. Pero dili doon ra ko, bari siya ko doon ra sa Tuan. Tikas pa ng Carmen, tikas pa sada man na siya. Yung mga view diha pod ba no. Oh. Kung lagi po, basta naman ko yung driver ka wala bala. Dili basta kay Sige. Pasensya jud kay was programe. Sunod. I-request naman ko ni Madam Flora. Oh, regards ko nung programe si Jas Helen Pait. Di man sa mapansin, naging Madam, hana mga obligasyon. Basig na ganahan ani mulantas yang payag sa Jansanel Helen Pait. Hi, from Valencia. Taga Valencia ni nasa lag sa among opisina. Pagbabagan si Gugnaw, ganhera na Florame, bisang ka ng huadihan sa kay pangarap na mo ani. Pangarap ko sa magitas programe pero wa man sa programe. Kami lang may nagkita. Oh, ate, sa kita to nang no. Magmanang na lamang po ko guys. Oh, manang. Para makuan. Sabi na kay ikuan ka na ho, nam ko mga anak ko tulo ipa-subscribe ka na sa phone kay kanang mapaload po ko. Diha mo ko i-load ka 15 sa gikaon man. vlog pa nimo oy ang tigong to nakaangay na ho. Agay, vlog na nung John. Nakasite ni Helen Kuno Pait. At Helen Pait dia. Pastilan. Patay dyan ka ng pidila nung. Uy, Kuya. Ay baka madama da kuya basta ginig-balik na ni mapuspusan ko si mga asawan na. Ginoo ko. Puspus sa asawa. Na. gokron ka gagaraw. Sus, ginoo ko. Pastilan. Vlogger ko na wa, small vlogger, gigo ko naglagaraw. Patay. Pero ko Hala, basin mito pa kay panyod to. Mo doon ako na niyo to, magkus Valencia pag ipadong ha dire. Ah. bana ka sa ngapo na may Wa dyan may kuhan dani. Wa may snacks. Wala saging o pa maglungag. Ang dai rati oy, ginoo ko mga saging-saging na po daga sa amo kay hang mamag papa namon pa yung mga saging. Marami. Amo dani. Sige. Bye-bye. Oh. Hinahinay. Taga Valencia. Nakabuhi. Nakabuhi. Nakasite. Anang ma'am na? Ma'am, taga Valencia. Ginoo ko, bye-bye. Sige.